Rambol sa grupo sa mga batanon sulod sa usa ka imnanan sa Cagayan de Oro City. Nakuhaan og video. Kapulisan mas palawban ang investigasyon sa insidente ug mipasalig sa hugot nga pagpatuman sa mga ordinansa sa syudad. Ani ang report. Sinumbagay og binirahay, pipila lamang kini sa mga eksena sulod sa usa ka imnanan sa dalang Captain Vicente Roa pasado alas 4 sa kadlawon adlawng Sabado. Makita sa video nga ang usa ka lalaki gitabangan og dala papagawa sa imnanan sa mga tawo ingon man bouncer sa establishmento. Taod-taod makita na sab nga kalit gisumbag sa likod nga bahin sa iyang ulo ang nasangpit nga lalaki. Makita sab ang usa ka security guard nga adunay ginabadlong nga tawo. Wala madugay. Nahitabo na sab ang laing kagubot sa tungang bahin sa imnanan kung asa makita pa ang pagnilabayay ug bangko. Ang maong panghitabo nakaabot na sa buhatan sa Kugon Police Station ug sigon sa kapulisan nanibat gilayon ang mga nalabigit sa rambol ug wala na sab ni pasaka og reklamo ang biktima. Pag-respondin la sa area, mismo ang biktima wa siya kaila sa nanghilabot sa ila. So atong ipangutana, what is the behind lugar ngano nagkagubot, di po sila makahatag. Tungod sa panghitabo, mas palawman pa sa kapulisan ang investigasyon sa lugar, ilabi na sa pagpatuman sa city ordinance sa syudad. Well, kita na-call atong attention regarding that matter. That's why nag-coordinate sa atong city director. Probably tonight we'll visit the area. Considering naman tayo mga regulation sa atong City Council. Tambag karon sa kapulisan ngadto sa mga gainom sa syudad nga likayan ang malambigit sa mga susamang kagubot. Let us be responsible kung magtukod ta og mga business nga ngani. Ilang kay nato pasagdaan sa atong customer na sa day moral obligation nga atong customer nga makauli sa tarong. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.